Baybayon kay manginhasta agoy ako nagdag para lugit sa maniron lambay na rin akong dakpon nahunas na negative man eh latuan na tuara daghan ay tuara ito nagtipok tuara daghanas Madira Beach tuana nindot to sa tanawon po to dito dito sa kay mag-checking sa taas ay natin. Okay, paghunas mag-checking tan sa gitong buhat sa mga tao din yung lugaran ni. Nga ni nga akong hunas. Manhon sa nato sa Madira Beach. Kaya tay mga uso panguhag nga muhag kay dito. Yay, endot kayo hunas. Yay. Ako kayo manas dong tas Madira Beach dahil nagkuhan dire saan sila dito yay tara nagdagang pungko punta na ako dito ron sana dito ay tagis hunasan itong tanawon say maayo diris among hunasan okay mo niya among hunasan murag ako rin nanginahasol nga wala nagdag sudlanan aw di ako yung mga kuan tibunanan sa una ni ron murag mong video jud akong roll ron nagdag sudlanan nindot ra ba manginhas kay hayag kita kay mga hinason mga hang Kalia Beach uy kita kay mga hang ron hayag pa Taraw talaga ang hangin saan man nila makinagdag sa blanan dahil hangin mga video sa lanta kaya itong tanaw ni Diri ako nagtipok muhag kay dagan kayo udah po dyan sarok oh sarok apa jud oh hangin pilit hindi tamang has kay hayag apa jud hang oh daghan sus daghan ang hang ano ko lang daw sila naman daw saan man ko lang daw sila naman ano mo bulanan pujud ang hang kana kang hang pujud oh kana letting go of what is on the way pursuing the aim of the walk mga bato nagtipok dito ito tanawin sa lakog panguhas kay video dere mga laki inom panahon laro inom dahil kita akong lambay
dagko. Sa mga nagtipo. Ano sila nagtipo? Dagana nagtipo. Dagana. Ay, nanisurma ka. Bos, mga inom. Parang nangin haso. Nadagaan na naman nagsisihi din dagko. Panggingan karon mag-video sa nanguhag mga kay-kay. Dili ang pagpanginas. Sige lang na pay daghang opportunity. Days manginahas. Sihi dari dako. Ang kuan din ni kambay. Ang din gamay lambay. Madeira Beach. Ay tinatira-tira. Plato gitira. Sa mga plato kananan. Okay, dapat sila nanginhas dire. Bisig panginhas. Okay, hapit na tas nagtipukan ay. Unsa na ni? Grabe naman. Wala dagono. Dagono. Grabe dagono. Naghanam na nagtipok ano din ni nanguha. Grabe. Kuyaw. Kuyaw si Kacho. Ladaghana. Lo kuyaw. Nagunsa naman na. Nagsumpay naman eh. Alo. Nagsumpay na. Lo kuyaw. Nagsumpay. Lo. Nagsumpay kuan suba. Bebe. Lo. Yo. Sagpay lingaw ni mga bata diri. Be. Grabe sini. Nagana siya. Nagana sing tawa ni. Oh, mauna siguro ning agi daghang pa jud. Be. Lo grabe. Lo. Sumpay nagsuba na ni dagang kuha na ni. Daghanas ng muha. Tapos katunggan sila rakiboy. Lo grabe. Naghana budi ay. Wow. Wala. Naghana. Daghana ng muha. Lag suba. Lo, sumpay na.
Wala, makaadto na ko spikas. Sumpay, nagsuba. Wala, dagang isda diri na trap siguro ay. Wala. Wala. Yawa. So naman ni, nasumpay naman eh. Wala. Wala, naguro isda diri na trap ay. Sumpay na, nasuba. Nasuba. Ay, toro. Listo nga. Listo nga na. Sans. Naaday diri isto nga day? Nadi kay diri ah? Oh, bisag sa uga. Kuyaw. Tara o kay. Hunat na. Asa si Ana-ana ra. Tuwas kuan. Katunggan mo sila. Ari ko kay tan-aw ko unsa ni katinuod ning panghitabuan ni. kang hana mo dagat, ada mo diha day. Tinuod gyud ang balita. Mas nayas dagat. Di gyud diri pundok sa mga tawo nanguhag kay. Inarong mga buhan na. Grabe, daghana kaadyo oh. Tinuod gyud ay gihingong tatay. Naghanag tao ko no nagpungko nanguhag kay. Daghana gyud oh. Tinuod gyud ay. Grabe, proven. O atong tan-awon oh, very good pa ring usaw kanay baon. Hana apo di diri tunga dung no. Lami ara ba jud nga na sa buwan uy. La mga bata, wow, very good. Dunguha pa sila na di diri ano bisag uga. Kuya was eh. La lingawa. La grabihan no bisag uga. Kuya was eh. Diskarte laman tanig pina. Hapa-hapa kayro makapangita kay sakit sawak na kaduga dyan. Oh, kilay ngawa ba di ay. Embe. Be, kutin action be asa maimo be asa be. Tagsara man ni aho da. Ay, ukay uka Jun, jud ay juta tagsa-tagsa. Sus, Ginoo ko. Majog na ama jala po ma. Mao dito ingon humanghud nga ingon gajud yun ingon. Hala ninduta. Masu kay dagan gajud diri ano? Oh, wow, lami ara ba higop sa baw ana eh. Lingaw ah. Lo daghanas nanguha uy, grabe. Lo. Wow. Wala to po jud dito spikas. Lo lingaw ah. Uy, namulabang diha. Lo. Uy, pwede na mulabang diha. Aron mabaw na diha eh. Pwede na mulabang diha ate? Na, nakalakaw lagi itong laki. Wow. Lagi. Kung dili lawm. Alang ho yan, ilaw. Kuya, ano? Naman di kuan din ni ano? Naman di treasure din ni ang lugar ni. Lagi. Karon pa mo ko kita nga. Ingani kadagang tao diri gunad bata pa ko. Manhin mi sa una kay manguwag lambay gagmay, sisihi. Hanghang. Karon po kita ingani kadaghan nanguwag kay. Grabe ha, uy. Hello, baby. Unsa pa imong gikuha? Ha? Na po kay gikuha mga bato. Hala, kabisi sa mga tao. Kakugihan. Hala. Katora, naligo na po usa. Be. Hala, kuyawa ni uy. Naday gihapon dadong bisag uga dong. Kuyawa. Ay sika, amadyo po nang imo kay napo kay pala. Dabe. Dapat ay mag-gloves dong no, sakit, di sakit sa kamot. Ah, niti apos mata nimo ay makakita man ditso. Ah, malibat man ko. Katuday dong, kini day dong. Gamay man. Ah.
Sus na may araba jud na sa buwan ay. Nga na radi ay. Aniti po si mong mata dong no makita man dito. Kadto murag unsa to. Pero to. Wa. Wa. Kalibat na dong no. Hindi kay makitaan po nimo dong. Lo na ayo tipal oo. Lo kung giharas mga tao. Lingawa. Hala, pwede mo langoy din hiron. Mulangoy pa dong dito sa Pika Stampy. Wow, kanindot tanawon. Unsa man yung June kuha daday? Ano mo'y kuha? Ha? Ato dito. Gunsa mo diha? Aw. Lakuyawa. Oh, pwede naman tamo latas ano sa Pika Stampy. Hala, tuwa na. Duol na. Unsa kay naa diri tunga-tunga no? Isda siguro daghan. Oy, malakaw na gajud kung magbasa-basa. Wow. Tuwa pud sila didto, nanguha pud sila. Lalingawa. Mo ni among suba. Ikan didto. Paliko diri. Among suba. Yawa oh. Fairness, kabisi sa mga tao panguha. Wow. Duula na sa merkado. Ala, duula sa merkado eh. Oh, na bridge diri. Hala, kalingaw. So, pas katunggan. So napamatudan gyud ako. Guys, people. Nga naagi da ay treasure diri ang Lugara. Nga na ay kay diri ah. Busy kayong mga tao sig pamungko panguha. Kami kayang kaya guys. Okay, ito na pukos katunggan. Kaya nakita na nako diri ah. Tinuod gyud di ay ning balitaan eh. Napukos katunggan people. People of the Philippines. Ito na pukos katunggan. Lingawa eh. Si malipay itong duha nagdakong bahaw. Napo de diri abi sa uga. Kuyawa. Unsa kay dali nga paagi day no? Anong manguha nga na ba? Unsa kay dali nga paagi? Ano ni kana nimo ba na ano tanan? Murag magnet ba? Murag magnet. Ni nga na mas juta na ana. Hulo posposo ni Jo. Yawa. Kamuto naman ni Jo. Yawa. Hello. Ah, nitian ni mudong grabihag mata oy. Dili ka kita. No, mura kung malibat kung ako'y mangita na oy. Kung malibat ko. Hello. Ito na pukos katsonggan. Okay. Ito ay busy og dakop-dakop sa plato. Ano sa sinang plato nga ilugan man. Ay, na busy og ilog og plato. Gutom na gyud sila. Dong, na busy sila dakop og plato ba? Gutom na guro kay na sila no? Nagilugay na gus plato. Lo. Unsa nang imo dong? Kay na? Ah, grabe dagana. Ha? Ay dong. Kay na tanan. Sus Ginoo ko kadagan, grabe ha. Wow, ipaya sa mong ginikanan na dong. Sus, dutar ba sa buwan uy. Hala. Mga gutom na, nag-ilog ng plato ang mga gutom. Okay, dito na putas katunggan. Nakagta na tutong duha. Kung nagdaguan, saan ni si Pugo? Nag-video. Videographer, ko karon. Ako nagdag para kuan.
Ari sa kusugang agi. Na na na. Okay. Busy sa mga tao. Iro ng tago. Hoy, iro, anong tago ka dira, oy. Gawas. Yung tago ag iro. Yaw sinilang sports, eh. Plato may dakpon. The sports of Uyaw. Okay, ito na batas katunggan. Nanata diri. Ben, sa pagkaon na ni nagtipok dire. Sig makakaon. Nindot sa mga kahoy, Madera Beach. Oh. Okay, mong babayad. O mo ingani, people. Wala mo ingani. Hindot kayo mong baybayon. Pwede mamana. Pwede manginhas. And everything. Okay. So, tao na ito nagtipok ng mga laki dire. May pagkaon eh. Sa mga pagkaon ng dira. Yaw, yahay buhay man. Ang interview do. Ang interview ito mga tao eh. Galia Beach Resort in Caridad Sur, Matalom, Leyte. Dagay beaches diri sa Caridad Sur. Tapos nagtipok-tipok dito, pinalingkuran-lingkuran nga gagmay. Okay. Oh, okay, wala di klase dito. Hindi ay pinatipok-tipok ng mga bata noon. Ito na butas katunggan, people. Sa makang itawag sa mga viewers, viewers na lang. Ito na butas katunggan mga viewers. Mga views. Katunggan na pod kit sa padong. Magsuta na pod kitang sa dito. Alang sa atong news patrol. News patrol pa. Okay. Muna mga area din hiya da pizza. May mga kaliguanan, kinasanan, duaanan, lingawanan. Kining area. Oh, nice. Kining mga lubi. Tuntam na lang mga kapadyas. Dari kong kapadyas. Daghan dari buhon. Tang kapadyas ni diri. Linyahan. Ano lang. Natay contribution. Papaya. Tadi pa papayas ba eh. Sama po ng mga bajihan eh. Mga foreigner, mga turista rin, nagagawa mo siguro ni itaboy mo siguro. So may mga bataan eh. Wala ko itaboy dyan. Oh my gosh. Unsa ka diriya? Resoroy ra? Beto pa ba ka sila? Kasig nang uli na. Sa nang orasa.
Ito ako bakag duha. Silang uli na. Kitaan mapakanaw sila. Tagtuwa pa dito. Dugay-dugay. Chud ko da. Ay, tagi sunasan. Ito po yung nagkuhan dito. Sa puli-ihla diri ah. Hey guys. Oh my guys. Ibawan man tayo guys. Sorry, di ko maduol dara kay medyo maraming kalalakihan. Atas sunasan. Hi guys kami. Sana sila dara o dara. Hi guys. Pinalingkod-lingkod sunasan. Susya. You are sunlight and sunlight ba dito? You are sun and high moon, joined by the gods of fortune, sharing the night. We have been blessed, you and I. You are sun and I moon, joined by. Sakto ba ka na akong lyrics? Patakaan ko kanta. Wow, kaya ko music ko. Tara, tanin na mukot. Tanaw na tanin pukot nila tanaw ta. Sa kadako nilang pukot. Let's investigate. Naghanap ulit po. Oh. Oh, dari pukot ay. Pukot na sila. Saan yung pukot dito? Pinachar-char. Oh. Diyan sa mani. Sa mani? Oh, sila si. Naikuha! Asa nagkuha ninjong isda noy? Man siguro kuha. Sumana. Kinsa man ni? Sila kuya. Ah, padung pa sila managat. Dah, buka atong pudi ay. Ano din ade ay. Nya. Asa man ay itsa. Pwede pinalingkuran ng kuranan. Look, yun na yun pang bata. Yun sini. Masa man nila ipuan ng puko?
Saan sila mga butang? Ano? Ito sa loud siguro. Ano? Ito ba pasrakig si Isko? Sinuli. Nandito pa sa ang baybayon. This is Caridad Sur. This is Caridad Sur. Nandito tayo. Unbelievable sceneries. Wonderful people. Amazing people. Malikpan. Taglang pa sila Rocky. Uy, asara sila. Ang darang ko bahaw. Sinanguli na. Kaya ang sarap duha. Saan ka papangitaan eh. Wa. Na day dagan sasing day. Bilang ni day. Ang bilang? Abe. Wow. Hindi to ba nakilaw no? Oo. Bilang sila. Unsa man na pagpangita? Asaan tas eh. Kanang nibuho unsa man? Ako day isa pong bangag do. Mata do dito ba. May dakong bangag. Bidaw bitik ano tabi. Ang taunon? Taon no lagi ni ko ba. Unsa man bangag? Oo. Ato si day do na ida dong bahay ba. Oh, yahaya good. Sinuli ng duha. Asa ka sila? Asa ka sila? Busy puli ko. Pero asa ka sila? Ay, tuwarag duha. Naging auto si Rocky Boy. Parang nagsudan nun. Parang po sila dito. Sila. Ay, dagang lambay dito ron. Nanaguras ko ah. Ano, kusuglan na. Lado, sila to aman dito na abot. Tao begitu nih. Gitu dok. Kita kembang lagi. Ayo kok. Ini mau lambai din ang nago. Ito yung nakasabit ko last time. Bato, mga kasag.
sa mga bato. Ano kada ko yung punasan diri. Kita ka din yung daganay. Ay gaid-gaid. Kita ka makita din eh. Asar itong mga lambay nga nago. Basta maukab. Basta ni mga lambay dyan na nago diron. Asa ka ito? Mga lambay na nago. Kaid-kaid na hanghang. Kaid-kaid ay. Kaid-kaid na. Para kuha. Kaid-kaid. Kaid-kaid. Kaid-kaid diri. Para kuha. Twing. Asa ka makasag diri? Ini kuha ko. Asa ka na? Di hila-hila. Kaon ito ng hila-hila. Sini. Ribot, oh. Skat! Ribot. Ribot. Kaon. Ribot. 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 Kaon. Ribot. Sila dapita. Tari ini sila. Lewat di sudlanan. Diam ni sila diri na julan. Tintingan ko takla. Sira abot ng diri ah. Skat! Daybat, Skat! Yes, dari sila. Daybat na kita. Skat, daybat! Oho! Daylambay, Skat, gamay! Tago! Skat! Pagamay. Kasag gamay.
Iskate po. Oy, nagdakog bahaw ra baboy. Ay bot bahaw. Namoy para bungkag og sisi. Nagdakog bahaw og suka. Oh. Sa dyo mga kuha. Tilambay dagan. Tara, dalambay. Be, dali be. Ali kay dalambay. Tago. Dali. Big kayo. Dali ni tago. Alis ka, ikaw kuha ani. Tago. Tara. Oh, ibutang sa susudlanan. Dara. Dara skat kuha skat. Dara ni tago. Paglambay. Nara. Ay, lagi dang Na. Weh, kini babat. Bat mo ni. luno. Oh, ibutang. Kenapa na mo kuha? Ah, sosyal. Ibutang diri skat. Ta luno man. Sayang. It's a lato. Na dilato din ni. Ajo. Nami asinga na fresh ka ajo. Induta si bungga. Oh, asa dapita? Asin boy. Unsa man pagpangita boy? Nara sa mga bato boy. Pilit. Uy, humok lagi ni nga lamboy. Luno. Hindi lang makaon na siya. Humok. Very good sa ilang kuha oy. Nagdalagi kog kuan ay. Dako bahaw. Ug tubig. Ug suka. Di kana itsa. Kana. Di. Lah, di na makaon bata. Di na makaon nga batskat. Katoy nga to hunggi kuha mo toy makaon. Tanan gud makaon. Inga na askat, inaa. Skat. Di ni lahi ni nga bat. Lahi to nga bat, skat lahi. Daghang lambay din ni skat, naguras bato. Tawa. Dagkuwas ni mga gaid-gaid. Ato ni pustohon. Tundoan na neta. Skat, may pasayan. Skat, pasayan gamay. Tara. Ay, di na kuan. Tundoan sa nako ka. Tawa ka. Patong-patongan na lang bato. Bungga. Na, lato na daghan oh. Limoy as lato eh, fresh kaadyo. Daghan pag inimedid to. As in? Oh, daghan Nadi nga na diri. chamba. Ha? Wala na ako hodta kay murag sakto na ni. Kuya ko good boy, karon pa ko. Oh, ninduta sa muhunasan. Viewers. Give me views. Dana nagdanag ko nagusa. Ali. Ayo, kay mo niya na. Ang ilhanan. Ano man na? Aran linig tao. Aran sunod na mo nang inasta dito ta mo doon ang gusto ng lo. Kuyawa. Ta kuyawa oh. Ta sosyal. Bungga dagko sinedyo mga kuha boy. Ah, ako nagkuha. Ani suod ka? Kuha oh. Na. Dito po ko ba ni adto ko sa Katubata, Madira Beach. Ta daghan nagtao dito nagtipok po doy. Daghan lagi gihapon. Manamig panginhas. Manamig panginhas. Mahuli namin. Pag sila naglimpyo na kaya mahuli na. Huli namin. Go home na. Mau ba? Nga na din na. Na-excited na gusto yung daganas na maling. Sasing dapoy nanguha ganina sasing. Medyo po niya itong kadagatan no? Kaya bunda. Ay, paghinay ay! Paspas sa baniza. Nagdali. Hindi mauwa ko siya. Kalain. Paspas ka at siya.
Hindi siya mauwaw. Hindi siya maikog. Ata. Sigla mo siguro ito na binido. Di ko sure. Ngit nito. Lagi di na ako makita. Ganun na. Sige. Wow. Wow ka na siya. Wow. Ug na di taga dinhi ba mo anhi. Ma-amaze jud siguro no. Uyang mo baning lugar mo ingon jud siguro. Lagi kay labaw naglugar nga way hunasan ba. Na nig-ari nila mo yung duta pa ni lugar oy. Moingon gid sila kay tanawa lamang oh. Grabe. Ambot kay murag diri matalong mag ingani ra mag ato ra maingiriya nga ingani. Naas kat. Bongga. Kat. Na. Uy, mauwaw ko na siya. Why? What siguro? Yo po nang lingkuranan nga niwang ba. Moy kay di mahugmak na boy. Nang lingkuranan nga niwang ba. Ay nilingkuranan nila na diha ah. Kana? Oo. Uso lagi na yan ang lingkuranan ka na niwang ba. Madyo kay dili ma bungkag. Pero siskat ko. Sumangil na. Ah. Huwag na aday manipok. Ay puha. No, na-char-char sila nga no. Awa, kung di taga diri lagi dyan ba, butag mga anhe, masak jod. Wow, ni duta ba din him. Paradise man uy. Samot paglimpyo kayo atong dapis dagat ba? Nya daghang mga prutas niyo, butang mga kapadyas. Ingon nga the best yun nga, by Bajon. The candidate for best by Bajon. Wow, eh, waka na dyan adto. Hindot po diri magsrestorya buino kaway lamok. No, jahangin ra. So busy ninduta. Ninduta nga na oy. Diyo mag-kampar-kampar tahay. Ay, pwede de maghaling de ay sa hunasan. Ha? Pwede? Ha? Char-char sino sila? Ninduta no, nasa hunasan magchika-chika. The best. Ayun ang kumong-kumong skat. Hay, kasag. Hay ba? Gamoy. Ada lambay. Ah, oh. Kasag lambay. Na di kumkumun mo ka. Ayun ang kumong-kumong. Ayaw labte. Sag dira ang katabang nasa ecosystem. Oh, sino jellyfish? Ulo. Ting jellyfish na di ay? Bayan. Ah, San Juan. Kano sa ganin ang San Juan? 24. 24? Unsa naman taron? 20? Di na makaon ng bukja ha? Hoy! Hoy! Ayo sig! Iskat! Ato videohan be! Video pa video. Hala, this is a white jellyfish. I don't know kung makaon. Ah! Nilabog na sa batang banggitan. Meow! Uy, batang gwapo! Uy!
Ay yes, nabasa si Scott. Maligo na ni si Jack kay nabasa. Nindot sila diha aboy. Oy, nindot silang pwesto pag chika-chika kay naas tungas. Bay badyon. Shal, nindot sila diha. Diyan ay kuan ba bonfire. Ala kasusyal, nindot ta ka juro. Tama. Nindot ta ada do. Gani na tao pa man din ha pa sila na. Diya ka man na sila Kan pod. Diya ka man na sila ganina di ba? Oh, nindot ta ya daw chika-chika to ato basa kuan. Sosyal. Hindi bonfire siya, sosyal. Yahaja, way lamok. Pero dapat agsuga nga gamito na naka ng anti-insects. Kaya agnaba dyan suga nga mudro og insects. Duulo na ng daghang insects. Hinoon kung suga nga kanang kadyo, di noon duulon ba no? Manglagyo noon, pero suga nga na kay manuul man. Lapok jud. Ay litob din niya kay lapukon. Lapok ka oy. Nailitob din eh. Ba. Somebody else's game. Na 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 na. Na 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 na. Na plato na sad, pero dito ay plato ag duaan. Sa sinang plato eh. Ang gutom na jud sila kay plato nilang duaan. Allah. Ari on daghana ng bahay diri uy, nawara na. Ang gubutan. Ano nagbay, naguot na uri. Sama na diha. Dapat siguro mga 500 meters from the seashore, way bahay pujo. Pero naawa, guot na uri. Oh, tanawa ang quality sa bus, oh, malain. Hindi mo ingani sa una eh, na low quality na gyud ang kuhan mo. Ay basura. Sus ginoo ko. Pag basura oh. Sus, baho na pita. Delikado na dagat man minaho ang pita. Scott! Ligo pa siya. Ligo na lang magdagat, Scott! Saan ba? Ubatan ka. Social si itong mga girls eh. Pinatunga-tunga pas. O ano, chika-chika. Oh! Hamay namukot. Asay namukot? Namaling. Oh, namaling. Ay, siguwat-huwat. Uy, dali-dali. Dali na, Scott. Dali na. Hindot po ning video aning cellphone na. Oh, bisag ngit-ngit ba? Tinaw. Lagi? Scott kuno. Hi, Scott kuno. Hello kuno. Ingon si gwapo nga Scott. Hello kuno. Lagi, laina po ni Jo, uy. Minaga ni makita ni mo. Lagi? Ano pagsidza? Inga na po hay. Inga na bahilo. Saan ni po po ning bataan eh. Ano inga na ka man Scott? Saan ni ba si Iza tong classmate? Aw, pareha mo grade Scott pero lahi nga section. Aw. Nagpujo din ni day. Oh. Unsa man na din nga abay ni?
apartment. Oh. Oh, pwede tamnanan. Hindot gina na tamnanan. Pwede raman agi dito sa Malinahan. Hindot tayo nabutang ang suga diha. Solar na naman siguro. Hindi po color na ingani nga pintal, no? Nice po itong gray. Okay, nice po ingani nga color beige kay bright. Nice po style. Kasi somebody else's anong iro eh. Asa maza? Di malinahan ta. Nasigiro na din yun eh. Scott! Di malinahan ta, Scott! Hayag pa man oh, pwede pa di malinahan. Ah! Hello, doggy. Asa maza? Tuwa maza dito ah. Hello, may hapon, aming gabi eh. Pila ka meters na nidirigikan sa seashore. Ang mga tao, ana dyan mo po dool sa karsada, dool sa dagat, no? Dool og eskwelahan, dool og kanang na mga landmark ba? Ana dyan na sila mamujo. Murag tagsara jud ka kita og tao nga mauray bay tunga-tunga ibabaw sa bukid. Pareha ni ikuan ba nila ni sa nga na oy na taga Cebu. Si Slater Yang. Ana ilang bay kay na dito sa bukid jud ba. Sila ra na puyo didto kuyawon po na ilang style. Oh, busay ba tong lugar ay ila basta kay sila ra. Lagi ka lang. Maagian na, nagmuab to kagkuan, padung, pasaka ka. Yawa lagi. Maagian. Maura ila didto ah. Hindot kig mga bahay, dito mo sa ginagawa. Overlooking, nice kayo. Looking. Babaw. Like tayo yan. Kasi po din natin, eh. Oh, Nagdili kay Wadisunik versus sa Wadisunik nag-artista ba? wa man kay maglisod man siya arty-arty. Mabili ko yan.